Utan sa tani ron. Manhalat kawanar ba? Milir bag lamig sudan. Or bag... Wah, marabog dato. Yan! Maniutot na kay Guana kay Uto na kaya, maniutot na! Tarago na kwarto, ay! Alam ka, manuto dyan sa auto. Alam ka, nangapo sa auto. Dili! Priso po! Dili, mga unta! Mamili na priso ang lami ron! Utar rin ko bahimo! Wah, nani na ba? Marang, hirag ko ang Nago, kwarto! Gawa sa bukaon! Terus kang tawanan niya, lawas sa gud ako! Umiyak kumutong na ako, uy! Dili, kaon ka dili! Tarag! Magkabdala ka ay sigsagit na. Isaw ka naon. Hindi na ako tinawag kung gawa sa iyong god! Mga na kita! Hindi ako ibro, manlaban ako, mangugan na ka! Sakit kay mura mo kasi. Ano eh? Miring oy. Eh, mga utan eh! Kaor ba? Oh, dili na, kaon rin! Utan na kumahimo! Oh, pay sweldo, layo pa kayo! Oh, kaon na, kay blackout na, kay mga tutos, bitis, bebe, magkis, bukit! Ayo. Ah! Ma'am, may adlaw ma'am. Liyo ko sa bill niya ma'am. Saan na, sir? Bill? Ay, Oo ma'am. play bill, sir. Uy, kadako! Hala, kadako, masabi na mo rubuana. Na mo ni tawaran ni, magsige mo kong aircon, god! Lap! Lap! Ikaw! Oh! Dili, gawas sabi, gawas na! So, kami pagbayad di, ako mo kag bill, oy! Lap! Oh! Dali, ako kag bill, oh! So, kami pagbayad, ani, oy! Sige yung gagyaw-yaw eh. Ano ba bata na nakabata ko? Ikaw na, Bill! Di ba ang bill ako, ba't ako kayo? Ano si pangalan, baratos kwarto, god! Sige mo kang pa-aircon! Alam nga, eh, tayo! Masisag-sagit! May bakon ka Kuya, saan kami magbayad? Ako kay bill. Oh, ano? 4,000 ka, Pin. Saan kami magbayad? Ha? Sus, dami ka na kaya na. Ayaw, problemahalan eh mo nga. September na rin, dali na pinagkaagil. O, sir, pabuhat na! Wala ka mo gunibayad sa kuwan ko kung pare atong giutang liyang ditix 500 ug may tisigon. Mao na diha. Unsa mo pag asenso na to imoy pautang dito sa barig may tisig? Ay pautang dasan. Ay mo bayad mo gud agud mo masigim ka sagit eh mura mag prinos ka Dili. na. Diha ako kitang bill. Unsa mo magbayad to ana? Ay problema. Ana ko solusyon ana atong kuwan problema karon. Ay, tama. September na. Unsa mo tan? Manay gunta. Ha? Manay ko ta September pa. Manay gunta suko naman ng Pasko. Sampo ka. Ay, Di tagaan ka ta ana. ay kilo ito ba eh. Asway na to na. Kada dong ganito silingan nga datuon nga mahatag jud og sinubri nga kwarta. Sige, suwayan ka na. Mahatag mo tinuod kay bill. Sa una Sige, na. mga sa sige. Kung ay bill, sa una lang na. Wala problema nga dili masolusyonan ay kaon sa ta. Unahon, shopping god. Shopping go nga. Ako man ni ditix 500 may tisi. Sige mo kagunkuan. Dali na kay napita paagi. Kanay mo atong Sa una sa agi bad. Sige, singgit. Bad, dapat sige. Kinsa man di mahibla na pati ko na ko sa bill. Okay. Gamit kini oh. Saan ka ay? Sa una nito. Kini. O ako rin kabalo ko sa una to manay gunta. Oh, sila, ikaw ba na ha? Oh, Afrikan ta tanay ko sayaw. Ako pasalig ko sa sayaw, hindi ko pasalig ng kanta. Abi ko pa os ko ron masalit ko mo sa kanta. Mahanap pa os ko ah. Oh, sila po ako tara. Dali na kao malakaw ta manay gutat ko. Ako ba dito go iro kaniro? Dili. Pero susunod. Dili ta manay gun kay nako kay naghatag ng malaya Bakit na. ba na? Oh, kami ng malaya pero mahatag ko September biyaron na. Pasko na biyaron eh. Inita po masko ano. September, Araw ano? na itong naong ani oy. Sapa kayo makadungog ang Bisig na naman. Manay gun na to manay aray story. Ako dili ko pasalig sa kanta ha. Sayaw ra ko, ikaw lang kanta ha. Sige. 4, 3, 2, 1. Last Christmas, I give you my heart. The better myself, I taken away. This COVID, I prepare my brain to single my parents connected. Last Christmas, I give you my heart. If you kill my this, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yeah, ikaw sigla ng gabi ang naong murag kuwa ang naong niimping ang murag yung hinaptag sa kilid sa balay na ngayon silang duwa kaya nang Pasko lagi may Pasko. Dapat ninyo! May Pasko. Pasko, Boss, sir. Siyempre, pagani! Ha? Pasko na mo! Pasko na maron sir. Pasko naman kay September naman ron. Oh! Ito ni mo eh. Balik ka muna sa kwa, Desembre! Kada 5! Nari December 35 eh. 25 sir, wala may 25 sir. Sige mo na niya! Iba tayo gulan pa mo, kababay masuko na December 35. Wala pa 25 Nain ko sa pagkano mo, September pagkano mo! Ito kayo to. Nga dinaw! Anong taglayang balay yun? Mayroon mabutan niya ba na eh? Oh! Yung balay, nabayo na mo nagbato!
Ingon, manggugkunin mo, ayaw sa dila, good. Eh, ina pa itong balaya, itong palayguna na ito. Eh, di ko. Ganita kay. Nakadurog ko nga dako na sinakahatag. Kung kinasli sa Sobrang lakyan. ito na ihatag Naman ko. na Nay sa salakyan. lakyan. O, dato, kortahan. Dili kinamasakyan na. Basta na sa lakyan, dato mo na. Magsilita. Sugdal to. Last Christmas, I give you my heart. In a very nice day. Askin, makita. Nakisi ang walay panty. Merry Christmas! Merry Christmas! Ayo! Oh, may Pasko! Pasko! May Pasko! May May Pasko! Ay, sir! Sir, May Pasko, sir. September naman, sir. Sugod naman ang Pasko, sir. So, nanay ko, meron, sir. Ala, sobre. Salamat, sir! Ay, ako, ani. Ulang, kaya ako ba yung bag sa buwan? Ulo ko, ako, ano. Ay, lalaki. Una. Asawa man ko, uy. Sir, ako, Eh, sir, salamat, Tayo, sir. sir, ha? Ano, si kuwan ko. Kwarta, kumaan. Asawa, di ako kay gunit, anak. Gagi na, bitaw, ikaw, hatag. Tuloy-tuloy. Wala ko hatag. Ay, ko na kapilag, yatag na. Sa pagkain. Ako sa unang ako may kanuna-una ni. Nga, mamanay gunta. Saan ka? Si pilag, yatag ha. Kaya ato ang hila yung upin. Subri mo din, no? Grabe. Hala, kadako dala. Nakadak ko sa kwarta. Salamat, nagabayan dito sa kurinti la. Sakto na din, magabayan na din tanduwa sa kwarta. Salamat. Inapi ato ba? Oh. Ay, salamat na. Nakakuan kita lang. Lain manignahong ang kwarta, lap. Lalain manignahong na, la. Kinata. Anong gangisi man na? Kumpot ani, oy, lain manignahong, eh. Namura man siya pliman nila. Ala, la, basta mo kita. Nakakamanis siya sa kuan mo. Paano mo masabi? Katong baw kag di. Mas lang, tabalit yan to. Dapat ireklamo. Tali, primani, may giratag. Di mo ni maano. Liman na lagi ni. Saan ba niyo? Wala ka rin nasa dulaan.